Mga higala karon na speakers linya or live via Zoom si Sir Cyril Anthony David, Marketing Officer sa Pag-ibig Fund Davao. Sir Cyril, maayong buntag. Ay, Ma'am Rans, mayong buntag. Mayong buntag sa inyong tanan, mayong buntag sa atong mga viewers, atong mga listeners. Yes. Once again, daghang salamat Ma'am sa pag-imbitar sa amoa. Aron nga ma-extend ang amoang serbisyo para sa ato ang mga miyembro. Ayan. So, doon namin mga pangutana, pwede na ko ninyo pangutana. Ayan, pangutano na nato si Sir Cyril kay Sir. Nana speakers din niya Sir atong bisita aron mangutana live Sir directly di sa imuha. Ug aron po direkta niya nga madawat ang katubagan sa iyang pangutana. Atong hinabiyaw na speakers linya maayong buntag. Good morning po. Good morning. Yes po. Sir pangalan nato ma'am? LB something. Oh, Ma'am LV. O taga-asa ganita Ma'am LV? 6th Avenue, Lisada, Agdao. Oh, Agdao. Agdao. Okay, Ma'am LV. Naakay pangutana sa Pag-ibig Fund, ma'am, no? Na si Sir Cyril speakers linya. Go ahead, ma'am. Sir Cyril, mangupanak mo sa bahin sa Pag-ibig. Anong, ikaupat na ko nga loan, karon nga ikaupat na ko nga loan, wala na ko nakabayad. Pwede ba, ang akong pangutana, naa pa ba ko'y bayro nun or kung muundang na ko sa Pag-ibig, naa pa ba ko'y makuha? Okay, Sir Cyril? Sorry kay Mama, medyo wala na po naklaro ang iyang pangutana. Okay po. Pwede pa to pa? Sige po. At patroon ako, sir? Go ahead, ma'am. Sige daw. Membro ko sa Pag-ibig, sir, nga, kuan, nagsige na ko og loan, katulungan loan niya. Ang last na ko nga loan karon, wala ko nakabayad. So, na-over na. Kung dili na ko mo bayad ana, mundang na ko sa Pag-ibig, naa pa ba ko'y makuha ana or naa pa ba ko'y bayro nun? Kaya wala na ko'y trabaho. So ikatulong na ka nag-loan, tapos ang imong pangutana karon ma'am, wala na ka nagabayad? O kung pwede pa baka maka-loan? Tama ba? Di, naa pa man ko'y wala gibayaran. Ang ako, naa pa ba ko'y balancing or bayranan? Sorry ma'am. Okay, sige sir. Akong balikon niyang pangutana sir ha. Napa ba daw siya utang or makuha sa pag-ibig kung mo-exit na daw siya sa pag-ibig kay naka-loan naman daw naka-loan naman ko daw siya sir. Pero karong last loan niya, ikaupat niya nga loan, wala na daw siya nakabayad kay wala daw siya trabaho. Okay. Sige, salamat sa clarification mama. Opo. Ma'am, regarding sa imuhang pangutana, first is kung wala ka nakabayad atong imuhang ikaupat nga loan, most probably ma'am na offset na to siya. Kaya ang ruling na to sa ato ang multipurpose loan no is 6 months ka na inactive or 6 months kang delinquent, automatic mo offset na siya. Meaning, i-fully paid ang imuhang multipurpose loan gamit ang imuhang savings. Ikaduhang pangutana kung naa pa ba kay makuha. Yes ma'am, naagyapon kay makuha kay Pag-ibig once we reach 240 months, 20 years na siya, or upon retirement age na to, 60 to 65. Kasi ang ato ang ginapahiram sa ato ang multipurpose loan is only 80% sa ato ang savings. Meaning, naapatay 20% na nahibilin kay Pag-ibig. So kung ako sa imuha ma'am, kung wala pa ka nag-60 no, to 65, mas maayong dungag-dungagan na lang nimo ang imuhang savings para pwede gihapon ka mo loan. At the same time, pag retire nimo, dako-dako gihapon ang imuhang makuha. Ma'am LV? Okay. Okay, sir. Salamat. Nakakuha na ko, sir. Okay. Okay na to Ma'am LV nun. Anay follow-up question? Salamat. Sige po, salamat po, Ma'am LV Swansing diha sa Agdao. Sir Cyril, salamat sa pagtubag po sa pangutana ni Ma'am LV. Naapay pangutana karon sir diha sa tuang live streaming si Ma'am Leia May Navaha. Unsa day buhaton sir kung nalimtan ang PIN sa AUB card katong cash card daw ninyo sir, unsa day process ani? Okay. Ma'am, regarding sa mga PIN no, regardless kung Asia United Bank or Union Bank kung ato ang nakuha. Once malimtan nato ang PIN, ma'am, mas maayo yung mo adto kita directly sa bangko. Mag-request ta for change PIN.
Kay kana siya ma'am, wala man good may record ana diri sa amoa kasi personal na siya, no? So once malimta na to ang ato ang PIN, mas maayo nga muduol ta diretso sa ato ang mga respective banks, AUB or Union Bank. Okay, pagpaklaro sir no, mo adto sa bangko directly. Yes po, ma'am. Okay, Adto ta directly sa ato ang mga bangko. Alright, thank you sir. Ma'am Leia Navaha, kung nalimtan daw tong PIN ma'am sa card, diretso daw ta sa bangko. And salamat kayo ni Ana sir. Mangutana pud mi sir, paunsa daw nga sige, salamat po daw ingon ni Ma'am Leia Navaha. Mangutana po daw sir kung paunsa daw nga maka-save gawas sa loan ug magbutang og contribution na ba daw savings ang pag-ibig. But before that sir, naaday tay caller na speakers linya kini sa akong unahon. Okay, ato na lay welcome. Sir, maayong buntag, ma'am or sir? Good morning. Good morning, ma'am. Ay, sir. Unsay pangalan nato, sir? Si Ryan, ma'am. Sir Ryan, taga-asa ganita, sir? Sa Damaso Suaso, ma'am. Okay, taga Damaso Suaso. Na-speak kas linya si Sir Cyril, Sir Ryan. Go ahead sa imong pangutana, sir. Abahin mo sa ma'am, katong pag-ibig. Okay, sir. Hello, Sir Ryan. Ay, hello, ma'am. Yes, sir. Suggest lang ako, ma'am, baka nang kung mag-apply ta, ma'am, sa mga, ano na ito diya, ma'am, kaning, pwede na ito ma-fill upan, bayron nun. Ano lang ko pangutana, ma'am? Okay, bali wala pa kay membership sa pag-ibig, sir? Dili pa ka member? Dili pa jud, ma'am. Bago nang utana ko, ma'am. Okay, sige. Unsay requirements aron mahimong member sa Pag-ibig Fund? Atong ipangutana kang Sir Cyril. Sir Cyril. Okay. Sir, ang pagpa-member sa ato ang Pag-ibig Fund, no, dali iragid kaayo na siya. So naa kay duha ka option. First is kaning over the counter nato, no. Moadto ta sa pinakaduol na branch sa atoa, magdala kita og birth certificate, isa ka valid ID, and if married, marriage certificate, ug naa lang tay fill upan na form sa Pag-ibig Fund. Second nga pamaagi, sir, mas dali via virtual Pag-ibig, no? So login lang www.pagibigfund.gov.ph, click virtual Pag-ibig, click be a member, and then click register. Completely paperless na siya, no? Wala na requirements pa ngayon. Kailangan lang tama ang imuhang pag-input sa imuhang details dito. And then lastly, mapa-over the counter ta or virtual Pag-ibig ang ato ang pagpa-register. The same na siya, after 3 working days pa nato makuha ang ato ang Pag-ibig number. No? So, pag-retrieve sa ato ang Pag-ibig number o pagkuha sa atong Pag-ibig number, pwede gihapon na siya via virtual Pag-ibig, or kung gusto kag hard copy print out, pwede ka moadto sa pinakaduol nga Pag-ibig Fund branch sa imuha. Okay, sir. Okay, Sir Ryan. Okay na tayong pangutana, sir? Yes, ma'am. Okay, sige po. Salamat, Sir Ryan, sa pagsalig din sa serbisyong straight to the point. Ayan, mga kasama, to ang mga pangutana. Unya, Sir Cyril, katong pangutana na ako nga paunsa daw makasave or magbutang og saving sa Pag-ibig Fund? Hello, sir? Yes, sir. Pareho. Hello, ma'am. Yes po. Go ahead, sir. Sige po. Regarding po sa imuhang pangutana kung paunsa mag-save, no, sa Pag-ibig Fund, daghan na kaayo tag pamaagi karon, no. First is kaning ginatawag na to over the counter, no. Nearest Pag-ibig Fund branch sa imuha, magbayad ta dito sa ato ang membership. Second is kaning online partners nato, no. So natay klase-klaseng online partners, nakita yung mga partner sa bank, nakita yung partner via GCash, Paymaya, no. Pwede na to na siya ma-access via virtual Pag-ibig. Same lang, www.pagibigfund.gov.ph, and then click virtual Pag-ibig, click pay online. Lastly, ma'am, yes, na-upload kita over 1,000 collecting partners, no, nationwide. So kanito siya to mga bayad centers, mga payment centers, mga Cebuana Luwilier, Luwilier kana siya. Pwede kayo
kita mobayad og membership savings nato dira. As long as kabalo lang ta sa ato ang mga pag-ibig numbers. Okay, thank you sir. Lastly sir, before your announcements, naipangutanan din si Cres Behi nga taga Doña Pilar Village, Barangay Sasa ning syudad. Kung magsigi daw siya hulog sa iyang account sa pag-ibig, pila daw ka years bago ma-offset ang iyang loan? Kay naka-loan daw siya bag-o lang daw sir. Okay. Sa ato ang savings, no, kung continuous lang ato ang savings, after 24 months pwede na dayon ta maka-loan. Sa case ni sir, naka-loan na siya, nangutana siya kung kano sa siya mo offset. Sir, ang ato ang offsetting is 6 months po na walay bayad ang ato ang loan. So 6 months delinquent, due for offsetting na siya. So kung 6 months na wala ta nakabayad, mas maayo nga i-update dayon nato na siya. Aron nga ma-update ang atong loan, kung dili siya ma-offset, kay kung ma-offset man good, mabawasan good ang ato ang saving. So sayang lang po siya kung mabawasan. Okay, sige, noted to Sir Cyril. Salamat kaayo. Kasi doon na mo yung mga anunsyo diha sir sa inyong opisina. I'll give you time sir. Okay. So ma'am, open gihapon ang ato ang branches no from 8 to 5 p.m. Monday to Friday. Located kami diri sa second floor Burmejeco Hotel along Bahada Highway. Open ang ato ang branch para sa tanang services no alang sa atong members. Kung i-announce lang namo ma'am ang kaning amo ang Ascenso Rider Raffle promo, mag second draw na ta karong katapusan no. So sa ato ang mga ka-riders dira no, Food Panda, Grab, Tok, mas maayo nga mag-save na dayon ta sa nearest Pag-ibig Fund branch ato. Okay. Reminder lang po, for every 100 pesos, 1 raffle ticket na siya. So kato lang ma'am, daghang salamat sa imuhang time ug sa opportunity na gihatag nimo alang kanamo. Sir Cyril, sorry kay sir kay pahabol lang gyud sir. Nay nanawag sir ba? Ato ang caller karon okay, sir na siya pangutana sir. Ako ang i-welcome speakers linya ma'am. Maayong buntag. Maayong buntag ma'am. Si Sir Dennis sir. Taga-asa ta sir? Ano ko pangutana sa Pag-ibig ma'am? Sige sir, go ahead po. Membro ko sa Pag-ibig 19 years na. Kanya, pagka 15 years akong nalansam. Ako ang 15 years. Nalansam na ko. Okay. Pag-uman, ninyo na sad ko personal loan. Kanya, pagka 19 years na ko, naundang ang among trabaho sa Sumipro. Dapat ako'y makuha. Okay. Sir Cyril? Okay. So, si sir niabot na ka og 20 years sir no, membership. So, kung niabot ta og 20 years membership, mas maayo nga moadto na dayon kita sa nearest Pag-ibig Fund branch, ipa-verify nato kung ang ato ang contribution po ba niabot pud og 20 years no. Kaya naamong goy cases nga 20 years na ta nagtrabaho pero wala ta kabalo, wala dayta mahulugan no before. If ever sir niabot na og 20 years ang imuhang contribution, pwede na kaayo nimo na makuha no under sa ato ang membership maturity no. So kato siya, if ever niabot kag 20 years sir, yes, pwede na nimo makuha ang imuhang membership savings. Okay. Total savings plus dividends earned. Sige. Sir, hello? Hello? Yes, sir. Amo tayang tubag, sir. Nakuha ba nato, sir? Pwede ma'am kanang pwede na ako makuha karon nga disability naman ko, pwede na ko kailan nag-disability. Atong ako ang savings niya. Okay. Pwede ba daw niya filean, sir, og disability? Disability. Regarding anong disability, sir, pwede man gyapon nato na siya filean no kay isa man na siya sa ato ang mga grounds for withdrawal. Naalang gid kita yung mga i-comply na requirements sa ana, for example kanang mga certificates from our doctors no na dili na gid ta fit to work no. So kana siya, isa na siya sa mga requirements for disability claim. Okay. Hello, sir? Yes po. Nakuha na to, sir. Mao daw to, pwede daw na to sa i-file, sir, niya. Ipa-check na to ang contribution sa Pag-ibig Fund Office. Okay. Salamat ni ma'am. Salamat, sir. Taga-asa ganita, sir? Sa tong pangalan? Taga ni Burilla, ma'am. Iwan ko ni Ivy Paredo. Ay, sige po. Mayong buntag. Salamat sa inyo.
Salamat. Sige po, bye-bye po. Sir Cyril, last na lang yun, sir. Naatay pangutana din sa live streaming. Los Biminda Ando. 62 na do yung bana, na-offset siya, kay nakautang man. Naapa daw by makuha, sir? Pwede ba daw maatos pag-ibig? Yes, ma'am. If ever 62 years old na si sir or si ma'am, no? Kuha na siya, ma'am, kanang mandatory withdrawal na siya. So pwede gihapon na siya moadto sa nearest Pag-ibig Fund office, ipa-check niya ang iyang nabilin nga contribution. Regardless, ma'am, kung na-offset ang iyang loan, naagid na yung mabilin nga 20% always sa ato ang total savings. Alright. So kato, kung 62 na siya, pwede na kayo ito niya kwaon. Sige po. Salamat kayo, Sir Cyril, and until next week po, maguban-uban ta din sa Sekbisyong Straight to the Point. Good morning! Ato nakauban mga kasama si Sir Cyril. Sir Cyril Anthony David, Marketing Officer sa Pag-ibig Fund Davao.